Maayong buntag, mga igsuon ko diha kang Kristo, niining santos na misa atong i-appeal sa atong mapag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Mga pasalamat nga gihalad nila, J. Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llamas of PRA Davao Satellite Office, Jim and Grace McManus and Ria Sidian, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and Family, Thanksgiving and prayer protection, safety and good health of Kem, Lance, and Alvin Gonzaga and Sokairi family. For Thanksgiving, protection and good health of Alexis Calanyas and family, Elena Calanyas, all her family members, relatives, and friends. Richel Luca, Rafaelito de Lison, Ronnie Dropan. Thanksgiving of Margate family, DreamVet GPI and the Natalalian family, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative shareholders, Rita and Marina Opa and family, prayer for protection from sickness, Villa Carmelita Resort, Mr. Ordonio Lectawa and family, and Mr. and Miss Ronald Bing and Diane Reyes, June and Vilma Daddy and family, Linmar Fundador and family, Gina Herrera and family, Jerry and Remy Hosol and family, Mr. and Mrs. Melvin Asombrano and Diana Divine Cocolumber and Hardware, for good health and protection of Agustus Cesar and Norma Perez and children, for the gift of life of Nora Ledesma. Mga special ng intensyon, healing and fast recovery ni John Francis Fuentes, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the protection of the Catholic Church, healing for newborn Lois James Llamas from ear infection, for the complete healing of Sheila Juarez, healing and fast recovery of Mr. Samuel Aunso, for fast recovery and complete healing of Mr. Alejandro Adaptar. Ato iampo ang mga kalag nila, Ananias, Orly, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Ireneo, Bonifacio Jr., Glisario Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Bienvenido, Oldarico Sr., Rogasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Modesta, Allen, Brave Zaretan, Sahara May, Manny, Nestor, Liza, Luisito, Junicio, Gina, Glenito, Romeo, Eusebio, Commemoracion, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Arky, Valerio, Felisa, Rosalinda, Virginia, Roldan, Cristina, Cornelia, Gumersinda, Espicio, Rustico Sr., Ferdinand, Cornelia, Victoria, Antonio, Paz, Sabino, Antonio, Anacleto, Eulalia, Antonio, Isidro Sr., Sergio, Nathaniel, Fabian, Leonora, Diego, Zosima, Filomeno, Tomasa, Rosario, Asuncion, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Romano, Guerrero, Rosalina, Francisco Sr., Fe, Joyce, Diosdado, Franz Eve, Zenaida, ug ang tanang kalag nga atong gihandom nining santo sa misa ug ang tanang kalag sa purgatorio.
Manindog ang tanan alang sa pag-ampo sa Oratio Imperata. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod, batok niining kagaw nga COVID-19, nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming kusud-ungon, uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Huwag tangon ang kahadlok sa kasakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa paghunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan. Hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila. Ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas niining krisis, ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa Inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay sa tanang katalagman. O mahimayaon ug bulahan nga Berhen. Amen. O Berhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. manglingkod ang tanan. Niining santos nga misa atong iapil ang kalag nila Hilda Grinyo, Amelia, Rodolfo Silaw, Glyza. Misa pasalamat alang sa gasa sa kinabuhi ug sa mga grasya nga nadawat ni Felicidad Aquino. Petisyon sa pag-ampo alang sa bug-os nga pagkaayo ni Florencia Dagundon. Manindog ang tanan alang sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Pray for us, O Holy Mother of God. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Paminawo na to karon, ang tawag sa panahon, ug ablihan ta ang atong mga mata, ang matarong buhaton ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong amahan ug ni Kristo atong Ginoo maanag kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala aron mandam kita pag sa ulog nining santos nga misa. Kaluy kami Ginoo. Kay nakasala kami Ginoo, Ipagida kinamo ang imong kaluoy Ginoo. ug luwasa kami. Kaluy ano ti kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dad-on ti kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo kaluy kanunay aron mabantayan ang imong simbahan. Kay kun wala ikaw, masukamod man gayud sa kalaot ang tao. Ubos sa imong panabang, iiway siya kanunay sa kadaot o gagakangan sa kaluwasan. Kinaw ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buyo gariwan, ganimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo sa Sodoma. Patalinghugi ang sugo sa atong Dios, kamong katawhan sa Gomora. Panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Ipahilayo sa akong mata ang inyong daotang binuhatan. Hunong na sa pagbuhat ug dautan, ug pagtuon sa pagbuhat ug maayo. Patunhaya ang hustisya, ug bantay ug tabangi ang dinaog-daog. Panalipdi ang mga ilo, ug labi na ang mga byuda. Ngarin na kamo, ug maghusay kita, nag-ingon ang Ginoo. Bisag pula kaayo ang inyong sala, maputi kini, ingon sa niebe. Bisan pa kinig lubos pula, maputi kini sama sa balahibo sa karnero. Kung magmasinugtanon kamo, makakaton kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo, ug dili patuo, patyon kamo, pinaagi sa espada, kay ang Ginoo nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw, kay ang imong mga halad anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay,
ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong baba ang akong mga kasabutan. Bisan kung gidumtan mo ang pagpanton, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo ni ining mga butanga, nagpakabungol ba lamang ako? O naghunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pahinumdum kanila sa imong atubangan. Ang magahalad o pagdaig agig sakripisyo, nagahimaya kanako. Ug kaniya nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Magdaig alang kanimo, Ginoong Hesukristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo maanag kaninyo. Maanaa usab kanimo. Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miingon si Hesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglang tumano ninyo ug sundon ang tanan nga iyang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat. Kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og bugat nga karga og gipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang sa pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang ipasigarbo ngadto sa mga tao. Tan-awag unsa kadagko sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibugkos diha sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila nga sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado ug nga ang mga tao mutawag kanila magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalan nga magtutudlo kay kamong tanan mga igsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug ayaw tawga si bisan kinsa dinhi sa yuta nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atuan sa langit. Ayaw usab kamo pag patawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ug ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ang magpas-an sa iyang kaugalingon magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Diay usa ka sugilanon mahitungod sa kaning alimango. Ilamog alimango. Nana siya'y anak nga gamay nga alimango. Kabalo mo unsay pangalan sa gamay nga alimango? Zaman. Alimango. Gamay man. Matud pa sa maong sugilanon, mingon ang mama nga alimango nga do siyang anak. Anak, nung sumang ka, uy, nung suman na imong nilakwan, takilid man ka maglakaw.
Hirig ka maglakaw, unya, ubos taas, pagyud. Ingon po ang anak nga ni Mango. Tudloy ko na ibi, unsaon paglakaw para makakat-on ko. Ininia ba paglakaw, anak? Paglakaw sa nanay nga limango. Pare-parihar yun silang nilakuan. Hiwi, ubos taas, Mga igsoon, usahay, kung dili man kanunay, ang atong gipamulong, dili isibo sa atong ginahimo. Unya, mauni ang gisaway ni Hesus sa mga magtutudlo sa balaod ug mga pariseyo. Kini ang klase nga kausaban sa atong kaugalingon nga atong paningkamutan nga buhaton. Kanang consistency of our words and action. Kadungog tag mga comment sa magkuan. Walay ngipon manulti. No? Sa may makapahatag og ngipon sa imong isulti. Kung ang imong isulti, ikaw mismo muhatag og sampol. Ayog istoryag patapos. Huwag kang magsalita ng patapos. Kay basig ikaw ra po'y maigo. Kung magkatrabaho lang ko, Lord, ako na di mo tabang ni mama magpapagyod, di na ako patrabaho o na. Sayod biyata nga dili ina na kasayon. No? Kung maayo lang ko sa akong sakit, Lord, muhunong nagyugos akong bisyo. Na, sayod yun ta. Nga kung inana nga kausaban, binasis kahadlok, di na mulungtad. No? Consistency of our faith and work. Hawod sa Biblia, faith, no? Hindi man kabalo mo pasaylo. Atong buhat, no? Naiuban hawod sa bersikulo, kadaghan ko kitag mga tao nga bersikulo. Pero makapanglimbaot sa balhibo. Kaya wa may respeto. Kita ko diya sa YouTube, kinibitang mga maglalis, kung pinsay tinuod nga Ginoo. Unsay pabuot pasabot sa Bible. Pero hindi ka magkainitay na, so manghingan lanay og dili mao sa isig kay tao. No? Hawod sa bisikulo, pero way respeto. No? Kusog mo simba. Okay ra untag matulog. Di man katigo mo bati sa panginahanglan sa uban. Basic manunta na, unya. Kusog mo rosaryo, pero pertipod kaabtik maghukom sa isig katao. Nana, no? Consistency of our faith and action. No? O consistency sa atong pagka-Kristiyano o sa atong pagpuyo isip sumusunod ni Kristo. Nabagoy binyunyagan no? Nga dili maantigo mo antos. Mao man ni ang atong kinaon-unta. No? Naabagoy binuhat sa Ginoo nga dili lig-on mulikay sa dautan. You are created in the image and likeness of God. Baya nga sige na lang pangaway, pangdaot sa uban og kanang panikas naapod tungod kay naagyod tungod kay ngano gawas nun man ta mubuhat og maayo o mubuhat og dautan. Mo man ay pinakanindot nga gasa sa Ginoo mga igsoon. Mao bitaw na nga atong mensahe sa unang pagbasa gipasabot ni propeta Isaias nga ang pag-usab sa kaugalingon, pagbag-o sa kaugalingon diha sa paghugas ug paghinlo. Matud pa niya sa mga pangulo ug mga katawhan sa Jerusalem, panghugas ug panghinlo sa inyong kaugalingon. Hunong na ang pagbuhat og dautan. Unya, buhat ta ang maayo, pagtuon og buhat og maayo. Unya, patunhaya ang hustisya. Buhat og maayo, patunhaya ang hustisya. Diha kunoy istorya sa usa ka tawo nga kawatan og sapatos. Nga ilado kay siyang kawatag sapatos kay yaron po ipamaligya diha sa palibot. No? Nya padir. Akong bisel ako padir kay sige kong panguwag sapatos padir. Nailhan ako din sa atong baryo kay daghan ang order nako. Ayaw na nausbaha.
katod paspari. Magampo kag rosaryo. Ikaw man nimo. Di na nimo usbon. Salamat pa dir. Tempa. Na kay size diha nga utso. Order mo ring pari og sapatos. Ang igsoon sa atong pagpanaw niining 40 diyas sa Kwaresma. Pangayoon tas Ginoo ang grasya sa kadasig, kalig-on, kaligdong nga atong mapuy-an ang atong gituuhan. Usahay di takabantay, supuhay na di ay ang atong tinuuhan og pamatasan. Ang grasya sa kaisog nga atong matuman ang atong gipanumpaan. Naman tay gipanumpaan. Grasya sa kalig-on sa pagbag-o sa kagalingon aron kita maangayan na muambit sa himaya sa Ginoo. Nalangin ganato ang Dios palihog sa pagtindog. Uban sa dakong pagsalig atong ihalad karon sa atong maluluyong amahan ang atong mga panginahanglan sa matag pangamuyo kita moingon Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang simbahan, ilabi na sa nagdumala niini, mamahimong buhing saksi sa pagpahiuli sa mga nahisalaag niyang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang matag nasod, uban sa mga pangulo niini, magkahiusa sa pagpangita sa kasulbaran, sa kasamtangang mga suliran sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga kitang mga piniyalan, ug ang atong mga kaigsuunan, nga gitahasan sa pag-atiman sa mga masakiton, makabaton og hataas nga pagtahod alang sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang tanang mga magtutuong nangamatay, makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Magampo kita sa hilom alang sa atong kaugalingong katuyuan. Langit no nga amahan ng imong gugma og kayo dili hitupngan. Itugot nga maangko namo ang mga pag-ampo o panginahanglan nga mong gihalad karon binaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ani aking mga gasa, ihalad namo kanimo, hinaut unta imong dawaton, king kabus namong nahimo, king among mga pagampo, hinaut imong pamation, kay ang tanan ikaw daman, ang bugtong kaluwasan, maluluy-on namong amahan. Mga igsuon bagampo kamo aron kining ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo pinaagi ning santos nga misa ubos sa imong kaluoy himuan nga ang imong grasya magpalingkawas untag kinamo sa mga batasan nga kalibutanon ug mag-agag kinamo nganha sa sa mga kaayuhan nga langitnon kini mong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo managda ninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo gadunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini mo'y makabadlong nga namong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpugong sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod kami unta sa imong kamaluluy-on ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Kagasangyaw kami sa mahimaya, duyog sa way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santo sa ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak, si Kristo mong Ginoo, nga ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga daw alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad sa imong ngalan. Busa Amahan, aniya kining mga gasa, himuag kining balaan sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo nga misugod kanamo pagsaulog nining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudhian. Mikuha siya og pan, mi pasalamat kanimo, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatak kini ninyo tanan og kan-a, kay kini wa kong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang pagi tapos ang pinihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kaniyong pag-usab ug midayig. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawatag kini og panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyog alang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos si Kristo alang sa among kaduwasan sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining mga halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahuli kanamo nganha kanimo. Itugot ka kami nga giilimahan siyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo ang kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol o mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa iyang ilang makanunayon nga pangadiya nga naganimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakabuhili kanamo nga na sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nakapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among papa, si Romulo among obispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi Amahan ng mga pag-ampo ning imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtong nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala na managiusa dinhi sa tibok kalibutan. Nagalaom kami
nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, dihag kaniya, gihatagan kanimo magkagagakom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan natong gamito ng mga pulo nga gitudlog kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ganamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, maligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda mo mga sala, kundi lang pag-isalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, ug kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Maana ang usab Kita kanimo. tagdimaan sa tong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini imong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulan kitang gidapit diha sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Tinguha sa pagkalawat ni Jesus diha sa akong kasing-kasing. Ginoong Jesus, akong manluluwas, ikaw nagaingon, ako mao ang kinabuhi. Kinsa kadtong mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, makabaton sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa sakramento sa bunyag, ug sa sakramento sa pakig-uli, gipaambit mo kanako ang kinabuhi mo. Karon, imo kining giamuma, kay gihimo mo man ang imong kaugalingon nga akong kalanon. Ubos sa bugos ko nga kasing-kasing, nahigugma ako kanimo labaw sa tanang butang. Tungod kay ikaw man ang labing maayo, ug ang walay katapusang kalipay. Amen. Ang hagit sa Ebanghelyo alang kanato. Higugmaon ta ang atong isikatawo. Apa
Subay ta Kalbaryo, sama sa atong Ginoo. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pasanon mo, o kamatayon na nagulat kanimo. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining among pagkilawat, magdugang unta sa among inanak nga pagkalagad kanimo, ug maghatag sa kanunay ug panabang sa imong kaluoy. Kinaong ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyo magagahom nga Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang Santo sa Misa, manlakat kita ba ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod kanimo, sa pagsubay sa dalan, ang dalan sa kaluwasan. Tuni kami, Ginoo, sa pagsunod sa lakang mo, mga tunog sa hawan, timaan sa kagawasan. Tuni kami, Ginoo. Atong pasalamatan ang nangulo nining santos na misa karon, Reverend Father Edsel Paloma, ug ang tanan natong mga mission partners. Ascension of the Lord Parish, GSIS Heights, Matina, Davao City. Alpha Gold and Associates Insurance Agency. Alvin Kem Lance Gonzaga and family. Linmar Podador and family. Gina Herrera and family. Bernard and Rose Enriquez. Carico Nutroway Systems Incorporated. Carlita Serad. Dr. Oscar and Mrs. Georgie Igrahida, Romango Apartalan Suites, Dreamvet GPI and Donata Lalian and family, Eflida and Marlo de la Cruz and family, Engineer Brenda Howe and family, Engineer Jerry and Remy Osol and family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Feli Arluy and family, Harleen De Leson, Mirna Drupan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodon Glocatayas and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mara Flortan, Jim and Grace Macmanos Ariasi Dian, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, June and Vilma Daddy and family, K101 Pharma, Margate family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adopter and family, Mr. Ruda and Mrs. Jean Subiaco and family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes, Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ardonian Carmelita Lectawa and family, Nora Perrin, Diana Divine Cocolumber and Hardware, Maribeth Juarez, Evelyn Aunso, Agustus and Norma Perez and children, Rian, Rina and Rafael Magarao, Nixon Lumboy and family,